Gisaulog sa mga taga-Alabel Sarangani Province ang unang anibersaryo sa Alabel Food Hub niadtong Martes, Abril 26. Gidasig sa lokal nga gobyerno sa Alabel ang katawhan og tanang mag-uuma nga mosalmot niini. Matud sa Alabel Food Hub Administration, ang tanan nga gusto mo salmot ug mamaligya sa Food Hub, mamahimong mo coordinate ingon man magparehistro sa 5K Masaganang Alabel program kon 5K map. Girekomenda sab sa lokal nga gobyerno sa matag pamilya nga maghimo og backyard garden nga usa sa mga nagunang prioridad nga programa sa LGU Alabel. Kahinumduman nga aprobado na ang food security plan sa Alabel nga pinakauna sa tibok rehiyon 12, din usa ang backyard gardening nga dakong tabang aron dunay kakuhaan og supply sa pagkaon ang matag pamilya. Makasiguro sab nga luwas ug organic ang gulay sanglit sila mismo ang nananom. Sumala ni Mayor Vic Paul Salarda, walay angay nga ikabalaka ang mga mag-uuma nga gustong mamaligya sa food hub, sanglit, padayon ang ilang pagpanghatag og subsidy alang sa transportasyon. Matag adlawng Martes ang Food Hub Day. Abli kini sugod alas 6 sa buntag hangtod sa makurot ang ipangbaligyang produkto. Sa report sa Food Hub, wala pay alas 12 sa udto. Hurot-hurot na ang mga ipangtinda, sanglit, barato o garantisadong organically grown ang tanang baligya. Ang mga produkto tinanom mismo sa mga mag-uuma nga gikan sa lagyong mga barangay. Busa, giawhag ang mamalitay nga gikinahanglan nga mosayo og pamalit sa Food Hub aron dili mahutdan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.